just 100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sa kanino. Mga igsuon, atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ampo sa nato nga magmalampuson ang mga paningkamot karon sa pagpahunong aning pandemic. Labaw sa tanan ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga madawat na nila ang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Aron maandam tas pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Usa ka gatos ka tuig ang edad ni Abraham sa pagkatawo ni Isaac. Nagtubo ang bata ug sa adlaw sa paglutas niya, nagkumbirag dako si Abraham. Usa ka adlaw ni ana, si Ismael nga anak ni Abraham ug ni Agar nga Ehiptohanon nagdula uban kang Isaac nga anak ni Sarah. Sa pagkakita ni Sarah niini, giingnan niya si Abraham. Papahawaa kining ulipon nga babay ug ang iyang anak. Kinahanglan dili mo bahinan sa imong katigayunan ang iyang anak, kay ang akong anak nga si Isaac mauray angay manunod niini. Nakaguol kini pag-ayo kang Abraham kay si Ismael iya man usab nga anak. Apan ang Dios miingon kang Abraham, ayaw kaguol sa bata ug sa imong ulipon nga si Agar. Buhata ang giingon kanimo ni Sarah, kay pinaagi kang Isaac, maimo ang kaliwat nga akong gisaad. Hatagan ko usab og daghang anak, ang anak sa ulipon, aron mahimo silang nasod, kay siya usab imo mang anak. Sayo sa pagkabuntag, gihatagan ni Abraham si Agar og kalanon og tubig nga gisulod sa panit nga sudlanan. Gipasungay niya ang bata kang Agar ug iyang gipalakaw. Unya milakaw si Agar ug naglaag-laag sa kamingawan sa Berseba. Sa nautdan siyag tubig, gibiyaan niya ang bata ubos sa usa ka kupong-kupong ug milingkod siya sa dapit nga may mga usa ka gatos ka metros ang gilayon gikan sa bata. Miingon siya sa iyang kaugalingon, dili ako makaako pagsud-o nga mamatay ang bata. Apan samtang naglingkod siya didto, mihilak ang bata. Nadungog sa Dios ang hilak sa bata, ug gikan sa langit ang anghel sa Dios misulti kang Agar. Agar,
nganong naguol ka man. Ayaw kahadlok. Nabati sa Dios ang hilak sa bata. Tindog, lakaw, kugusa siya og pahiluma. Himuon kong dakong nasod ang iyang mga kaliwat. Unyag ipakita sa Dios kang Agar ang usa ka atabay. Miadto siya sa atabay ug gipuno niyag tubig ang sudlanan ug gipainom niya ang bata. Naguban ang Dios sa bata hangtod nga nadako siya ug nagpuyo sa kamingawan sa paran ug nahimo siyang usa ka batid nga mga ngayam. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagpatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabos. Nagpatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabos. Sa pagsangpit sa gisakit nga tao, namati ang Ginoo. O giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila, nga mahadlokon kaniya. Ug nagapalingkawas kanila. Nagpatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabos. Kahadloki ang Ginoo kamong iyang mga balaan. Kay walay makulang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang dagko nahimong kabos o gutom, apan sila nga nangita sa Ginoo, wala magmakulang sa bisan unsa nga maayo. Nagpatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabos. Umari kamo mga kabataan, ug pamatia ako. Tudloan ko kamo sa kahadlok sa Ginoo. Kinsa kaninyo ang nangandoy sa kinabuhi, ug nalipay sa mga adlaw sa kabuhon. Nagpatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabos. Kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo.
Unya miadto si Jesus sa yuta sa mga taga Gadara didto sa tabok sa lanaw og gitagbo siyag duha ka tawo nga nanggula sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana og pintas kaayo og kay gikahadlukan man sila walay nangahas sa pag-agi ni adtong dalana og misinggit sila, "Anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon? Dili layo didto may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib. Mihangyo ang mga yawa kang Hesus. Kung abogon mo kami, pasudla kami ni anang panon sa mga baboy." "Hala, panulod kamo," miingon si Hesus. Og nangadto sila og nanulod sa mga baboy. Unya ang tibuok panon mihaguros pagdulhog sa pangpang og nangambak sa lanaw og nangalumos. Ang mga nag-atiman sa mga baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa nahitabo, ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini nanggula ang tanang tao ni adtong lungsura aron pagsugat kang Hesus og sa ilang pagkakita kaniya nangamuyo sila nga mobiya siya sa ilang kayutaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung kamoy pahukmon kinsa may inyong gusto nga magpabilin dinhis atong parokya or dinhis atong lungsod sa liluan, ang demonyo o si Kristo? Sure? Usbo na kog pangutana ha. Kung kamoy papilion kinsa may inyong gustong magpabilin dinhi sa lungsod sa liluan, si Kristo o ang demonyo? May buotan mo. Lahi mos mga tao diri sa atong ebanghelyo. Ngano man, nihangyo silag maayo ni Kristo nga mubiya. Nya kay to ang may daghang demonyo didto. Katong nipatay sa mga baboy, wa man sila muhangyo nga patiwason og biya ang demonyo. Buot nilang ipasabot nga lakaw diri, biya diri, Lord, kay gusto namo nga ang demonyo gyud mo'y magpuyo diri. Og nganong nihangyo man sila tungod kay ang mga demonyo nga gihinginlan ni Hesus nga nagpuyo adtong duha ka tawo nga giyawaan nibalhin sa mga baboy o gipatay ang tanang baboy. Nya mosugot mo ang tanang baboy sa liluan mamatay. Ha? Mosugot ba mo ang tanan yung baboy dinhi sa liluan nga gibutang sa pigiri mga matay aron magpabilin si Hesus dire? Sugot mo o dili? Oh, istorya. Sugot bagod. Mudayon mong dagkot-dagkot diri ginuoy taon di ta mga matay amo mga baboy. Si Hesus giluwas ang duha ka tawo ug iyang gitugot nga mga matay tong ang ilang baboy sa una wa pa may pigiri, pasibsibon man kanang itugway murag kanding ba itugway nangamatay gurot porting daghana ato sa uban ganing account 2,000 kuno to ka baboy, 2,000 ba ka baboy nangambak nga to linaw ana. So katong kada usa ka tawo do natoy usa ka libo ka mga yawa nga pagpapahawa ni Hesus, hurot og hagunos ang baboy, hurot og kamatay. Nganong di man mosugot ang mga tao nga patyog hurot ilang baboy og ilang basig ang isunod ato mga baka na sad, sunod mga kanding. Nganong di man sila mosugot? Kay mapobre sila. Di sila katugot nga mawad-an sila og kwarta. No na. Hadlok sila mamatay sa gutom. Oh, mao na kita.
Hadlok tang wa nay kwarta. Ako guning panginabuhi. Ako guning panginabuhi. Pero niingon diri sa atong tubag sa Salmo, unsa toy giingon sa atong tubag Salmo? Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Sa ato pa ug ato ning inigatib, ang Ginoo di magpatalinghog sa singgit sa dato. Sa ato pa di ay gustos Ginoong mahimot ang kabos aron masuod ta niya. Mao bitaw si Jesus nagtudlo nato sa 8 Beatitudes, bulahan kamong mga kabos. Di ba? Si Maria sad sa iyang awit kanang Magnificat, ingon sad siya iyang gibusog ang mga gutom ug iyang gipapahawa nga way dala ang mga dato. Sa ato pa, ang gusto ni Jesus masuod tas Ginoo, di ta masuod siyawa. Kay kun naago na nato ang kadato, duol kay ta siyawa na. Duol kayo. Pero kabos ka, layo kay ka sa kuan, layo kay ka siyawa. O tanawa diri sa atong pagbasa, sa unang pagbasa, si Hagar, ang ulipon ni Sarah, gihingin lang ni Sarah. Ang iya na lang itaong gida, ang iyang anak, o kadtong tubig nga gipada ni Abraham. Unsa may tawag niya? Dato, kabos. Kusga. Nya mosugot mo ang imong da, anak ra og tubig imong da, wa na kay pagkaon, sugot ka ingon ana. Dili. Lagi ato lagi. Sige, nana, tubig na lagbata. Lakaw sila ngadto disyerto. Pag abot sa disyerto, nahurot mang tubig. Sige kag inom kay init ko kayo. Wa na man gyud tubig sa disyerto, wa say pagkaon. Anihilak siya og iya na lang gibutang ang bata og layo-layo og jutay kay haron di siya kakita inig kirig sa bata kay wa nay tubig, wa nay kaon, di na sad siya kadungog nga maghilak ang bata kay mangitag tubig, wa nay tubig. Nya mga matay naman sila, hasta sad siya giuhaw naman sad. Pero ang Ginoo naminaw niya og gihimuag tabay sa Ginoo ang disyerto nga daghag tubig. Nahimong tabay ang disyerto. Ganahan mo tanaw ana. Kana bang disyerto gyud ba? Anupog pulos. Unya nihimong tabay dito. Kalit lag himo, ganahan mo tanaw. Gitawag na natog milagro. Milagro. Nya misaad pagid ang Ginoo dili mamatay ang imong anak kay anak sad na ni Abraham. Unsa may mahitabo? Mulambo sana mahimong nasod nga dako sad kaayo. Gani si Ismael maunay gi-claim sa mga Muslims nga ilang amahan. Ngato si Isaac, ang mga Muslim si Ismael. So nahimong dakong nasod, nahimo ganing banggiitang mga ngayam, matod pa sa atong unang pagbasa, deporte gid hinuong liguna, lagsik estanan. Nganong wa man to mamatay? Nganong nilambo man to? Tungod kay nahimong kabos si Hagar. Si Abraham gidungog sad sa Ginoo ngano man kay nagpakakabos. Sige ra gid siya sunod sa Ginoo bisag unsay isulti, kabos siya kanunay, gidungog sad siya ang imong anak mulambo na. Si Isaac mahimong kaliwat sa daghang mga nasod. Si Ismael mulambo sad siya. Pasabot kung mahimot ang kabos, palambuon tas Ginoo, kana bitang mulambo atong kinabuhi nga dili ta hangol, kana bang mulambo ta nga dili ta daw. Kay kana magong tao nga mulambo sa iyang paningkamot, mahimong hangol, mahimong daw, mahimong tikasan. Ang iyang paglambo mahimong kasakit sa iyang isig katao. Sama ni Sarah, nanganak siya ni Isaac. Nya iyang giangkon nga iyag yung anak si Isaac, apil ang katigayunan ni Abraham. Unsa may iyang pagkakita niyang gadua-dua ang anak ni Hagar nga to siyang anak. Siya buang ng bata ng gadua-dua. Di ko gusto nga dunay mo share sa imong bahandi. Nahimo siyang hangol, nahimo siyang tikasan, nahimo siyang isog, nahimo siyang masukanon. No. Nya kamoron kumusta man? Di mo hangol. Dili mo igihan,
Oh, mana lang ninyo. Dili mo daling masuko. Di mo magsigyaw-yaw. Oh, mao na. Kay di man mo kabus, luos malamog claim, ako ni. Hilab tang, kuno ako yan. Anak dayon. Nya asa man kapadong og ingon anak kag batasan, adto kas impierno. Nindot kay tanaw ning mga dato nga kabus. Kana bang mga dato sa bahandi, nya dato sad sa virtues. Nindot kay tanawon ngano man ang ilang mga silingan malipayon kaayo. Malipayon yung kaayo. Ana. Kumusta marong inyong mga silingan? Malipayon tungod ninyo? Ha? O naguol tungod ninyo? Ala, bantay mo diya. Nindog lang tayo. Nga igsoon sa atong pagpangalagad sa Dios o sa atong isigkataw, atong himuon ang atong kaugalingon nga kabus aron kita makaangkon usab sa kalambuan nga gikan sa Dios. Busa mapaubsanon kitang muingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga mapuy-an sa katawhan ang Ebanghelyo ni Kristo sa tibok natong kasing-kasing kusog og salabutan, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga nga atong pagtuo sa kanunay mapadayag pinaagi sa atong mahigugmaong pagtagad, labi na sa mga kabus ug sa mga nanginahanglan, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang atong mga igsuong mihalin na, makaangkon sa mga saad ni Kristo nga mao ang kinabuhing walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Langit nung Amahan, ang kahayag ni Kristo naghatag kanamo og giya nining kinabuhia. Busa dawata ang among pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, pimaan sa mundo sa upamusan kining pano, kining hino, kinamasa kamot sa
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, na ngamuyo kami nga kining misa magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kadinyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among ihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nga naha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita, pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Kanamu ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuong. Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunan mo sa matagal ihatag ka na mo karon adlaw. Kung pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasala ka namo. Kami itugyan sa pagsalay, tinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento,
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia o pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugmang anhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nagalima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among mga pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami.
San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga panalipod o pag-atiman. Nya mahitabo ra ni kung kanunay gid tang kabus wa gid tay atong angkonon nga ato. So update na sad sa atong mga slots nga nahalin sa Hope and Opportunity ning abot na og 4,359 ang nahalin, 641 na lang ang nahibilin. Pakpak. Ug mamalit lang kita mong tanan ani wa na magita ni sunod semana. 641 na lang god. No. Suna nga na. Nya pila ta kabuok din parishioner. Ang manimba lang ini ka Domingo ug mamalit ng tanan. Wa na, horot na. Pero gaya na horot eh. So sa ato sa St. Vincent Healing Strength para aning atong retablo nga nagsugod na ang atong pagtrabaho. Ang nahalin 1,880 na, nya ang nahibilin na apay 2,120. So pakpak gihapon sa atong mga namalit. Kani dali ra sad kining mahurot kay 2,120 katag 500 ra god. 500. Oh, usara ni ka semana hurot na unta ni kung daghan pa lang yung kabos, no? Daghan lang dato mo wa mahurot. Maingon mo nang dato gamaya sa danaw 500 uwaw sa game donate ana. Sayon raman ko gay na ang 500 imo lang kung i-times og 100 wa na makadonate na ka. Dinato nga pagka-donate, no? Pagyapon. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.